DSWD sa Region 7 may klaro nga wala tangtanga sa trabaho kundili gibalhin lang sa laing pisto ang kawani nila sa Bohol nga gireklamong ng ninghag o kliyente. Apan bisan pa man ini, ipahimangno ang ilang labaw sa tanang mga empleyado sa paghatag og respeto sa mga tao nga nagkinahanglan silang serbisyo. Ano ang report? Gitugan sa OIC Regional Director Charlene Marie Lucero sa DSWD Region 7 nga ang gihuptang pwesto lang ang gitangtang sa empleyado sa Bohol nga gireklamo sa ilang kliyente o gibalhin kini sa laing assignment nga dili na mo handle og tao. Ang naasong katinawan nunod usab sa migawas nga report nga gipalagpot sa trabaho ang kawani human naninghag kuno sa ilang kliyente. Suma ni Lucero nga girepriman ang trabahante kinsa nagkauli na usab ang ilang kabubuton sa complainant. So naagyapon siya sa DSWD but na mauto na reprimand, na stern warning and relieved from the post and will be subjected to retraining and closed supervision by the supervisor in charge in Bohol. Taod-taod na nga nagserbisyo ang empleyado og dakuon kuno kini og tingog paspas usab mo istorya nga posibleng nagkasakit sa pagbati sa kliyente. Subay ni hugot niyang gipahimangnuan ang tanang mga kawani sa paghatag og katagbawan sa mga tao nga ilang giserbisyuhan. Kini pinagi sa pagtahod og pagpasabot og tarong kanila labaw sa tanan taas nga pasensya uban sa pahiyom o smile nga makapalukmay sa kasing-kasing sa mga tao. Sa gobyerno good, ang pinaka-importante yun namong role is ang pagpasabot mangod sa kliyente. So, kung naatay nature na medyo dako tagtingog, unya medyo paspas na musulti, these are things na kinahanglan yun maningkamot ka mo adjust nga at the end of the day, satisfied ang client. Gidugang ni Lucero nga bukas sila sa pagdawat og mga reklamo kay dunay motagad bisan kadto mga opisyal ug mas maayong dili diretso dayon sa social media. Hinuon mahimo pod nga ipadangat kini diretso sa social media portal sa DSWD. Sa tanan nga mga empleyado sa DSWD Region 7 in particular nga kinahanglan makasabot ta sa klase-klase sa mga customers nato. As public servant, kinahanglan na ayud mi utmost courtesy. We always have to observe kanang self-restraint, no? Bisan pagsuko na ang kliyente, kinahanglan cool ta. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.